Excuse me. Ha? Simrat ni the classroom tayo di siya babae? Sino? Di siya mano? Tinakasarming itinapuskon? Kunamlan asino a genius itilangana? Ni Leia. Kabarbaro akaadalan tayo dayta. Nagpindasan niya. Anya napintas? Saan to, pay? Nagpindasamat kami na talaga. Bagbagay naman ti sarming na. Nagamo din nagbasit arupa na. Ken nagtundiris ti agong na. Aslamon munyi ka nga ro ti rupa na. Santo na tayag pay kan napudaw. Mistisa. Dayjay mananti ka anakan da tatag Walberto kanana Lolita. Madama mananti pa nagkape na iti paraangan da. Ay na. Nagtaer talaga dahi ta lalaki. Ay, agkanta ak man iti napigsa. Tapno mapansin nak dito ayan ko. Oh babe, isang ngiti mo lang. Tejay, kimitan. Umisa na. Ay, bigsa ka ba kanta? Oh babe, isang ngiti mo lang. Makarang may. Masus, imunag-mutan. Hoy, Kiko! Agreeing ka man! Hoy! Apay ayan, nanang. Una yung tikastala nga man nakaturog. Nakanganga ka nga gururok. Sana ka nga tuti may sasakam. Apay ayan. Istorbo kayo iti pan naturog may. Una yung tikasta posturaan. Nagalas na itsuram dita nakaturog. Apay ayan. Ring kayo aring. Kasano, nakasapsapa pa'y laang, hamat maturog ka manan. Di ka pa'y tumulong mat ka nagiti trabaho dito balay. Kuno'y di talon na kuma. Bad trip kayo iti kastaw. Ultima gluto, di ka pa'y makaluto mat. Diyan nga rin mo taglutaw. Ay na, di ko aya. Laklakayan kan, ngam di mo pa'y lamo tagluto. Kasano no mga asawa kantun. Ay, jak to mga asawa. Kasakit ti ulo kayo ta. Mga asawa ka kay din. Tapno masursurong trabaho. Ay na. Thank you, Lord. Ay na, thank you nga talaga. Nay, anyat pa karagsakam dita sa iti sarmeng bugan. Uray ka lang, tipat-tipat dita. Kay taam kandidato rupak dagol. Kay menisan ne nagpudawan. Kay, anya ita. Napintas akmat gayam no napudawak. Ha? Dato lang agong kote problema. Plat lang araw dan timbangan pa lang. At nakaparang ti duwa nga abot na. Nadadugong ko kat makit kita nga permete o nagna. Kit anya nga ron nga eh. Kasta nga ron pinakay paraswaan. Kit kinayat kamot latta. Kauray kasta ti agong mo bakay. Ay gumatang akpay ti maysa nga. Sit niya lakay. Ay na, saanay. Sayang ti kwarta. Gumatang ta pa iti bagas kinabunaw. Awan pa'y kanantay baboy tan.